kung sa may mahikabuti, ang Ginoo mitubag. Dili ko tinidagdagon kung anunay na pulo. Ang ulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang tubag. Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako hinaba, imo ako nga mitubag. Ginoo, sa adlaw sa ngayo ako nabang imo akong gitubag. Pasalamatan ko ikaw o Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing, kay imong gilumong ang mga pulong sa aking bakba, sa atubangan sa mga anghel, pagbiton ko ang imong pagdagi, magasimba ako sa imong balaan ng templo, pasalamatan ko ang imong ngalan. Ginoo, sa adlaw na ngayo ako tabang imo akong gitubag. Tungod sa imong kaluoy ug imong kamatuoran, kay imong gipadala labaw sa tanang butang, ang imong ngalan ug ang imong saka. Sa akong pagsangpit, ipatalimugan mo ako, imo akong gilikod, sulod sa akong kaugalingon. Ginoo, sa adlaw nga ngayo ako tabang imo akong gitubag. Ang Ginoo hataas, apan bisan pa ni ana. Nagatan-aw siya sa mapaubsanon, ug ang makapitason, iyang iilhari gikan sa dayon. Bisan magalakaw ako, tiwala sa kangun-anan. Imo ako nabantayan, batok sa kapunod sa akong mga kaaway, imong gibakyaw ang imong kamot. Ginoo, sa adlaw na ngayo ako tabang imo akong gitubag. Ang imong tuong kamot nagaluwas kanako. Ang Ginoo maghimbis sa iyang gahimo kanako. Ang imong kalukod, o Ginoo, nagalintad sa kanturan, ayaw pagbiyaon ang akang buhat sa imong mga kamot. Tubag. Ginoo, sa adlaw na ngayo ako nabang imo akong gitubag.